Silen, Silen! Nakoy content. Ano ka man? Kanang what if mga babae ko. Kanang what if mga babae ko. Ay, slinge! Testinge! Testinge kay budmuti ka dire. Testinge! What if raman content ba? Testinge! Testinge gani! Testinge! Gago! Testinge po! Testinge! Uy! Pagpuyo di, uy! Wala ko suot ba ginasuot na mo? Usang ka! Saka na kung baga bigatla mo. Ay, Mads! Mads, Oy, tasa. Ano sa man? Kanang, usa gani ka matyan to imong unang bana? Ay, sa sigig inom. Sige inom? Mm. Katuloy ka duwa. Sa sigig ha pag inom. Katuloy ka tulo. Ay, nang sa sige ka pag inom. Ay, ani man gud ni pre. Ako ang gipatay. Kay di man mo inom. Yes! Yes! Nakadawat na jud kog tupad. Wow naman! Makapalit na jud ko og sapatos nga brand new, t-shirt nga brand new. Oh, salamat Lord. Salamat. Pre, kwarta gyud na. Panahon na nga mobayad kasi mong utang kay duha na ka tuig. Unsa? Ipalit na ko sapatos. La. Pre, Mads, wala imuhang pari. Adtog balay. Kabalo na ka pre, kung asa ka mo agi. saka na pong kabuhi ni Mads. Ang damay ko ni si Mads, eh. Agi, napuling ko. Agi, Silin, napuling ko, Silin. Uyo pa, sabi. Uy pa. Gawa. Binuang ni style la, grabe na akong paghinlo dito sa gawas. Namunlay ako dito ikaw. Nagtulog-tulog ka dire. Bangon diha. Bangon. Naunsa man ka? Ikapoy kay ko ikaw nagtulog ka. Lagi ka dire ah. Oh, nga naman. Kinsa ka natulog dito? Ay, si Papa. Gihilantan. Matulog di sa gawas. Nga naman. Ha? Agay!